nasakitan kay gibulagan, dayon nagmahay kay naay nadunggan nga dilit niya ganahan, dayon perting hilak nimo kay problemado, nagmahay-mahay, gilaay kay wala hindi mo na feel nga ang kinabuhing Kristohanon ayahay tungod kay imurang perminti makita daghan pagsulay. Mauni ang trending karon samot na sa mga Kristohanon nga mga batanon, mga Kristohanon nga focus kayo sa ilang emotion, focus kayo sa ilang mga pagpati ug nalimtanan nila nga ang pulong sa Ginoo dapat nilang ikinabuhi. Kanimo nga nagtanaw ini, always remember this: memory verse is nothing when you are always the servant of your feeling. So, walay pulos ang panuigon sa imong pagkakristohanon kung ang imong hari imo ra gyapong emotion. Igsoon, the word of God says in Romans chapter 8 verse 15, "For you have not received the spirit of slavery that leads you into fear again. Instead, you have received the spirit of adoption, in whom we cry out, Abba, Father." In other words, ayaw tuguti ang imong emotion nga musulti sa imo unsay dapat nimo nga action. But let the word of God nga mutabang sa imo sa unsay dapat nimong decision. Og pagka na igsoon imong buhaton, pagka malipayon nimo nga klase nga Kristohan.